101.3 Grace Covenant FM, Lingaw Kaayo. Zo Joey on Grace Covenant FM. Miss Lynn Mercedes. Mr. July Aguilar. Sexy Aya on Grace Covenant FM. Giya sa Pagpili 2022. Usa ka oras nga tulumanon, matag Lunes hangtod Biyernes, alas 12 ang takna sa udto, ngadto na sa launa ang takna sa hapon. Ihatod kaninyo sa atong mga program anchors, Municipal Administrator Engineer Joselito Nonoy Miquiabas, kauban sa iyahang co-host nga si Melody Yurong. Ania ang inyong mga alagad sa kahanginan. Ang oras alas 12:03 na sa kaudtohon. Mayong udto kanyang tanan mga suking tigpaminaw dinhi sa 101.3 Grace Covenant FM. Nining atong programa sa matag adlaw from 12 to 1 o'clock Monday to Friday. Ngang uluhan Giya sa Pagpili 2022. Gimugna kini namo pagtuyo nining mga station aron nga makahatag o gabayan ngadto sa mga pumipili, mga katawhan sa tibok Pilipinas, mga katawhan nga maabot ini mong Sibya aron nga maka balanse makapili-pili kinsa gyud inyong ganahan nga pilion hatagan sa pagsalig sa katungdanan sa presidente nga pinaka-importante nga posisyon sa Pilipinas. Ug mao na nga pinaagi sa paghisgot sa matag kandidato sa nasyonal ang ilang biography, ang ilahang unsa ni kini mga accomplishment, achievements, mga experiences, plataforma di gobyerno ug uban pang information sa matag kandidato makatabang kini kanato sa pag mga mahimong gabayan sa pagpili. Mao nang ang uluhan sa atong programa Giya sa Pagpili 2022. Diin nagasugod naman ang hapit na kini mag-usa ka bulan ang kampanya sa national kay nagsugod man atong February 8 og nga matapos kini sa May 7. Hapit na magbulan gikan karon kay today is March 4. 4 days from now, 1 month nang nangumpanya ang atong mga national candidates from President, Vice President, Senators, and party list. So sa makausama yung udto o partner para sa imong panahon. Yes, salamat kay partner. Maayong udto sa ato mga suking tigpaminaw. Happy Friday po sing lahat dyan. Adlaw karon nga Biyernes, March 4, 2022. So, hello sa lahat ating mga listeners, mga viewers out there. Hello po sing lahat dyan. Kumusta po kayo? And then, sa mga nangaon po karon maayong pagpaniod to. I hope nga naka-tune in mo karon para matagaan mo giya sa pagpili para sa itong May 9 national and local elections. So, happy Friday again. And thank you so much for listening and watching. Okay. So, atig yung naon mga kaigsunan ako sa namo sa kanginan nga
ang pagpili na to sa atong kandidato sa pagka-presidente ayaw ibase sa kanang haka-haka lang kung unsa inyong nadunggan, kay kinahanglan nga kung magpili ta sa atong kandidato kana yung base sa atong nahibaw-an sa iyang pagkatao, sa iyang mga accomplishment, o kanang unsa siya ka unsa siya ka kamatinud-anon unya or pro masa, no? Naghisgot ta kita nga ang usa sa hiyas nga importanteng hiyas nga magpili tag presidente kanang presidente nga isog. Tungod kay kung maisog nga atong presidente, aduna siya political will sa pagsumpo sa mga sindikato o uban pang mga makadaot sa atong peace and order. Sama sa naitabo sa isang tuod ang atong presidente mo gawas naman hapit by June 30, pero usa sa mga legacy or iyang mga accomplishment nga importante kayo nga nahitabo o naghihimo niya dinhi sa Pilipinas katong pagbungkag niya sa mga sindikato sa druga, kidnapping o uban pa, bisan pa sa terrorism, no? Terorista iya kining gisumpo o kana mahitabo lamang kung ang atong presidente pangyod ning dunay kaisog nga musumpo nining maong mga grupo. O muna ang usa sa pinaka nindot nga hiyas nga nakita na to nga angay dapat sa usa ka presidente, no? Kay daghan naman nangagitag presidente pero dili gyud sama kaisog ni President Duterte. Mao nang ang atong peace and order dili gyud kayo stable, no? Dili kayo stable o kuyawan pa ta kay warang nagkagrabe na hinoon. So mo na akong nakita mga kaigsunan nga kung magpili ta og presidente, usa sa pinakaimportanteng hiyas sa usa ka presidente nga atong pilion, kinahanglan isog siya. Si President Duterte bisag tiguang na isog gyud siya. Mingon pa mangani siya, bahalag ma-impierno ko, basta di lang mo ma-impierno. Grabe, no? Di po maayo nga siya ma-impierno. Yung uban, hayahay. Ang iyahan lang nga tungod sa pagsanta sa mga krimen o mga sindikato nga gusto ng bungkagon mo ng marka bahala siya. Bahala na pagkakinaon sa hangtod gani nga giinitan siya sa international no? Kay tungod sa ihang mainiton kayo nga kausa, ilabi na sa pagsumpo sa droga. Pero dili lamang good drugs lang ang iyang nasumpo, lakip naman niini ang kining sa mga sindikato nga iyag yung nasumpo. Kay pahit kayo sa unang panahon sa wala pa sa mga presidente nga halos di na taganahan mulaag kay libinag ma-aksyon na nagkagabi kay lagi anaaman ang kaning mga sindikato sa kidnapping sa una. So mauna nga kuan kining mangita tag presidente nga anaan niya nga hiyas. Ikaduha nga hiyas nga atong pilion sa pagka-presidente kanang kamao siya or mahibalo siya mo huna-huna o ma-feel niya, mabati niya sa iyang kinahiladman, passionate siya, nga masayon siya unsay gikinahanglan sa katawhan. Unsaon nga siya makatabang. Now, nining time ni President Duterte, nahitabo ang pandemya. Nakita na to, grabe ang effort sa atong gobyerno, grabe ang mga gihimo nga kining pagtabang sa atong government tungod kay inana pod ka agresibo ang atong presidente nga mitabang sa atong mga kining sa mga katawhan, no? Mo nang nining atong pagkuan sa pandemya, daghan apektado gud kay ta, pubintahan na lang gyud
kay naatay presidente nga naminaw unsay pulso sa katawhan, unsay gikinahanglan sa katawhan panahon sa krisis. Hinoon, dili man perpekto ang atong presidente. Pero akong paminaw, wala po siguro na mugrado o below 75. Kung magisigutag paggrado, no? Kung sa eskwela paggraduhan man tag passing score nga 75. Akong pagtuo, more than po 75. Kay ang usana nga pinakanindot katong yung political will diin daghang mga lugar nga iyang gipang sira para lang gyud maanindot pagbalik sama sa Boracay, ang Manila Zoo ug uban pa nga nalimtan ako ang uban tungod kay ang atong presidente po environmentalist, no? Concern siya sa atong kinaiyahan. Dapat yun po na, no? Dapat yun po na nga environmentalist, concern siya sa atong kinaiyahan. So muna yun, atong kwan. So una, ang kaisog yun, bisag di ko sa isog, pero nagi sa strong political will. Then, passionate sa katawhan. Then, balagi na, yun serbisyo gyud nga yan nakita ang angay gyud serbisyo ng katawhan, no? Kinahanglan gyud serbisyuhan ang atong presidente bisag gulang na atong nakita grabe ang pagserbisyo. Aduna ko say weekly talk to the people of the Philippines. Pag naaka niya ng weekly talk to the people of the Philippines, usa ka na nga makadugang sa kabisi sa presidente. Ako man lang gani, bisan lang gani o 1 hour lang program sa udto o sa karasugtungan sa buntag. Pero grabe naman ang nakadugang sa kabisi, no? Nakadugang sa schedule na to. Pero ang epekto man sa nindot. Tungod kay at least ang mga katawhan masayod yun po, no? Masayod sa kinatibukan, masayod sa mga advantage, masayod po sa mga disadvantage sa matag sitwasyon. So mao nang kagahapon gibalik na po na mo paghisgot ang presidente nga mga presidentiable. Kung naay time ibalik ka na to ni. Dili mahimong kausa lang. Kay importante mo gud kini nga posisyon, no? Importante nga posisyon. Ang atong mga kandidato, 5 man ni kabuok, no? 5 kabuok ang atong kandidato pagka-presidente. Naa si Ping Lacson, senator na siya, no? Dayon, hindagag presidente. Dayon, Senator po Marcos, hindagan po og presidente. Then, Mayor Isko Moreno, nga midagan po og presidente. Dayon, Senator Manny Pacquiao, no, Pacman, nga hindagan po og presidente, o si Vice President Leni Robredo, nga midagan po og presidente. So, mao kana nga ang atong mga presidentiable, no? Balik-balikon jud kay aron nga makabalanse gid mo maayo, no? Sa kupras pa na, maayong pagkabalansi. Walay na dihado. So, expect na lang balik-balikon ginina mo. Ang Vice President, balik-balikan po na mo. Pero, sorry lang, di na mo tanang senador amo ang hisgutan. Kay, tinakana po ni kayo. Maraging abotog si Tintay 70. 70 candidates for tinta ka bo yung dato pagka-senador munang as of now naami siyam nga amo nang naisgutan o niya katong siyam ako mong prangkahan nga mutoy sa ako lang mutoy akong tabangan mo akong suportaran, no? Kay sa ngalan nga nag-alagad kita din sa LGU Bacolod sa taod-taod nga panahon na sinati na ginako, nasuhito na kay ko kinsara sa mga senador,
ang dali na to mahangyo ang nakatabang sa atong lungsod sa Bacolod. So mao na. Kagahapon gibalik pag-isgot ang life biography ni Senator Ping Lacson, no? Ang mga accomplishments, iya po mga plano. Kini si Lacson, maura ni nahimong senador, mao nang di mi kapangayo og project kay dili po siya mudawat o kanang gitawag og port barrel sa atong gobyerno. Galikay siya. Mao nang kung na mga project niya, iyan na lang i-endorse sa mga agencies, pero dili gikan sa yang CDF, kay ayang CDF wa ginya dawata. Wala niya dawata kay iyang una-una sa CDF ang god na ay mga binuang, no, na mga pukus-pukus. Ibase na to na atong mga nangaging mga investigasyon sama atong kang Napoles, no, katong sa fertilizers camp nga kato si sa DE po to, nalimot po ko ang apelido adto. So kini si Lacson, why ika-issue about corruption kay wa may CDF nga gidawat niya gikan sa atong gobyerno. Ang galikay siya sa mamansahan siya sa dungog nga corruption. Ang problema po, di po ta kapangayo kay wa mo po siya ikatag. Maron na nakalisod po, no? Mo nang until now, pila na siya ka term pagdagan o nahimong senador. O di ta kapangayo project kay wa man siya kaugalingon nga CDF or port barrel kay supak manggod siya anang port barrel. Kaya mo kung na makahatag o kuan. Siya pa nakaut-ot, no? Nakaut-ot. Kay dili man tanang port barrel nga gigamit sa eksakto yun. Sama na itong naitabo sa kang Napoles nga na-discoveryan ang daghang way yung mga binuang. Sumoni si Senator Ping Lacson, no? Former PNP chief, former PNP chief for the entire nationwide, no? For the entire country. Siya ay nahimong sa panahon nahimo siyang PNP chief. Ang legacy as PNP chief, number 1, di siya musugot nga ang mga PNP lapas sa 34 ang hawak. Maunang ang uban mga PNP sa una nga tungod niya ng maong labi na itong mga opisyal, tungod kay gustong magpagamay kay mo instruction, ang uban nasubrahan siguro ito pagamay kay nasubrahan po kadako, wa kagwanta, mo itong nadisgrasya ang uban, no? Tungod sa iyahang baruganan nga kinahanglan aron sayon-sayon lang makalihok ang mga pulis makadagan nga may gughawak. Sakto gyapon na, no, kay kuan man pulis ba ya, no, enforcer. So karon based sa alphabetical, una na mong giisgutan si Lacson, no, based on alphabetical. Hindi na punta sa ikaduhang kandidato, no, ikaduhang kandidato sa pagka-presidente ang si Senator Marcos, no? Senator Marcos. Then akong ipabasa ni sa akong partner, ayaw lang kayo paspasa partner. Kay aron nga ang mga naminaw gyud maka matuhog gyud nila, no? Ang kinabuhi ni Senator Bongbong Marcos Jr. Okay, partner? Yes, partner, salamat. Okay, karon ato na pong pag-isgutan ang biography sa atong magpapili sa presidential kani si Senator Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. Okay, Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. having been in public service for over 25 years. Ferdinand Bongbong Marcos Jr. has achieved a distinguished career in government. His electoral journey has allowed him to serve in several positions in both the executive and legislative branches of government. His various stints in government have allowed him to carve his niche in the Philippines' rich political history.
Ferdinand Bongbong Marcos Jr., who is running for president in the May election, is planning to streamline government agencies dealing with the labor sector and push for a review of the proposed measure to end contractual work in the country. Bongbong Marcos aims to leave behind family's dark legacy and rise to the top. Okay, ang complete name niya is Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Iyang nickname kay Bongbong. Natawo siya adtong September 13, 1957. Iyang birthplace diha sa Manila, Philippines. Ang address po diha sa 10 Barangay Lacub, Batak, 2906 Ilocos Norte. So kabahay naman siyang parents, ang pangalan siyang mother kay siya Imelda Romualdez Marcos, former beauty queen. And then yung father naman, ang late strongman, former President Ferdinand Marcos Sr. Iyang status is married last April 17, 1993. Ang pangalan siyang asawa kay si Luis C. Araneta. And then as tulo ka anak, namely si Ferdinand Alexander, Joseph Simon, and William Vincent. Kabahin naman sa iyang educational background, sa iyang MBA, ni graduate coursework in Business Administration at Wharton School of Business at University of Pennsylvania. Sa iyang undergraduate degree naman, nagkuha siya ng special diploma in Social Studies at Oxford University, England. Kabahin naman sa iyang secondary education, dito siya nag-eskwela sa Worth School, England, way back in 1970 to 1974. During his elementary years, nag-eskwela siya sa LaSalle, Green Hills, Mandaluyong City. And then sa kindergarten, dito siya nag-eskwela sa institusyon Teresiana, Quezon City, Philippines. Kabahin naman po siyang service record, nahimo siyang senator July 2010 up to present. Nahimo po siyang congressman at 2nd District, Ilocos Norte, way back 2007 to 2010. Nahimo po siyang governor at province of Ilocos Norte, way back 1998 till 2007. Nahimo po siyang congressman sa 2nd District, Ilocos Norte, way back 1992 to 1995. And then nahimo po siyang governor at the province of Ilocos Norte, way back in 1983 to 1986. Nahimo po siyang vice governor at the province of Ilocos Norte, way back in 1981 to 1983. Kabahin naman po sa iyang awards and citation. Year 1994, nakakuha siyang award kaning top most outstanding contributor of CDF to Cooperatives Awardee. And then sa tuig po na 1994, nahimo siyang Young Achiever Awardee for Government and Public Service. Yes, partner. Ano tarapit sa service record? Major legislation. Major legislation. Yes, sir. Okay. Mao ni ang iyang mga napasaka o nahimong balaod. Napasaka nga nahimong balaod sa atong gobyerno o sa Kongreso. Ang balaod, no, major legislation mao ni Anti-Drunk and Drugs Driving Act of 2012. Siya din nag-endorse or nag-sponsor o nagpasar og balaod nun, no, bill. Ug nahimog yung balaod karon sa atong gobyerno ang katong kining Anti-Drunk and Drugs Driving Act of 2012. So kining mga nag-drive nga mahubog o nakadruga kung mabanta man sa ni madiskubrian, naka-violate kita sa balaod kay doon na may balaod nga dili pwede mag-drive ang hubog o ang nakadruga, no? So adto pa din ng 2012, no, nahimo ng balaod. Sunod, usa sa iyang mga major legislation, National Health Insurance Act, no? National Health Insurance Act. Kuan siya kining
balaod kini nga parte sa insurance sa health, no? Usa siguro nini ang atong PhilHealth, no? Then Cybercrime Prevention Act of 2011 kinipod tungod ining atong mga social media ga dunay na balaod, no? Kay sumbako na naman nakasulay gani kun ini nga nagpanghilabot sobrang sobra. So balaod na ni ato pa dayang 2011 Cybercrime Prevention Act. So katong mga daghan man nag-text nako nga kuan kini gi-post wa mananghid, no, gi-post unya mayro bag ang gi-post picture lang niya natunong gwapo gwapa pero bawal pa gani na kung wala mananghid ang di gid mayo nga gi-post kay katong yung mga binuang, sa mga labinag sa mga babae nga side ng mga nagkauyab then looy ang babae kay hadlokon na lang dayon sa lalaki i-post kana dako ka ng supak sa balaod peligro na manang di gud maatig post kay dunay balaod nga bawal ka na siya. Cybercrime Prevention Act of 2011. Sunod Pag-asa Modernization Act of 2015. Sa atong weather ni nga ang atong weather aduna gyud mga saktong kahimanan na mga latest mga gadgets uban pang mga machinery para ma-detect ang mga incoming nga mga kalamidad sa ilabi sa kasagaran gyud ganin sa mga typhoons, no? Layo pa, hibaw na. Tungod sa mga kahimanan nga ana karon sa pag-asa. Nga diin nahimo kining balaod pinagi sa gitawag major legislation sa ato nining kandidato si Marcos. Sunod niyang major nga balaod nga napasar nahimog yung balaod po, Expanded Senior Citizens Act. So, para sa mga senior citizens, siya ang nagkanining balaod. Siya nagpasaka. So, doon ay 5 nga nakasakop sa kitawag major legislation niya. Sa Senate, sa 2013 to present, senador siya in 16th Congress. Ang mga committee ngayang gidala o gihandulan sa Senate, chairman sa Committee on Local Government, Committee on Public Works, then vice chairman, Committee on Civil Service and Government Reorganization, then Committee on Cooperatives, Committee on Foreign Relations, muna yung mga standing committees. Ang iyang member siya sa Committee on Agrarian Reform, Committee on Agriculture and Food, Committee on Accountability of Public Officers and Investigation or sa Blue Ribbon, Committee on Climate Change, Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes, Committee on Economic Affairs, Committee on Education, Arts and Culture, Committee on Energy, no? Muni ang mga membership niya sa committee. Member, Committee on Environment and Natural Resources. Member, Committee on Finance. Member, Committee on Government, Corporations and Public Enterprises. Member, Committee on Health and Demography. Member, Committee on Labor, Employment and Human Resource Development. Member, Committee on National Defense and Security. Member, Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Member, Committee on Urban Planning, Housing and Resettlement. Then Member, Committee on Women, Family Relations and Gender Equality. Dito sa House of Representatives, in 2007 and 2010, siya ang representative or congressman
from the 2nd District of Ilocos Norte. No? Sa 14th Congress, siya ang Deputy Minority Leader. No? Deputy Minority Leader sa 14th Congress. Sa 1992 to 1995, Congressman gihapon from the 2nd District of Ilocos Norte, 9th Congress. Then, dito sa province of Ilocos Norte, nahimo siyang Governor, province of Ilocos Norte, in the year 1998 to 2007. So, 3 terms. Then, again, nahimo siyang governor in 1983 to 1986. Muni panahon sa iyang papa. Then, in 1981 to 1983, nakagipod siya og vice governor sa province of Ilocos Norte. Ang iyang political affiliation, ang iyang partido, sa 2009, in year 2009 to present, member siya sa Nacionalista Party. Then from 1980 to 2009, member po siya sa Kilusang Bagong Lipunan. No? Kilusang Bagong Lipunan. Partner? Yes, partner. Salamat kayo. Kabahin naman po sa iyang accomplishment ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una, kaning Bangsamoro Region, Marcos, as chair of the Senate Committee on Local Government, sponsored the proposed Bangsamoro Basic Law in the plenary. Although the measure failed to pass the 16th Congress, it was eventually approved and enacted into law in 2017. Another one naman sa iyang na-accomplish kaning Corona impeachment. Marcos is one of the only 3 senators who voted against the impeachment of the late Chief Justice Renato Corona on grounds of betrayal of public trust and culpable violation of the Constitution. So another po sa iyong accomplish kabahin aning cybercrime prevention. While he voted for the approval of the cybercrime prevention law, Marcos filed a measure seeking to delete the provision that imposes a higher penalty for cyber libel than what was imposed for libel committed through traditional media. And lastly po sa iyong accomplish kaning kabahin sa reproductive health. Although he was not an author, Marcos voted for the approval of the reproductive health law, which was opposed by some religious groups. Then, Marcos in 2016 was sued, no, at the height of the campaign due to allegation of corruption. Complainant cited Fort Barrel whistleblower Benhor Lois digital files showing 9 of Marcos' special allotment release order, SARO, funneled 205 million of his speed up to bogus foundations. They added that Marcos supposed conjoined Catherine Me Santos conspired with Janet Lim Napoles to commit plunder. So, muna ang mga naka-agi siya og mga kaso, no? Graft and corruption charges niya itong pagdagan niya sa 2016. Giingon pa nga at the height of campaign, sa ito pa, ito nang sa campaign period. Then, sa other controversies, human rights groups seek to disqualify Marcos for material misinterpretation in a certificate of candidacy and conviction in 1995 for non-filing of income tax return. Marcos was convicted by Quezon City Regional Trial Court in 1995 of eight counts of violation of the 1977 tax code, especially for non-filing of income tax return. The Court of Appeals in 1997 upheld the conviction
and the fines imposed by the trial court, but removed the 7-year prison term. The conviction became final after Marcos withdrew his appeal before the Supreme Court in 2001. Retired Senior Associate Justice Carpio in his column alleged that Bongbong Marcos, Imelda Marcos, Irene Marcos, and Amy Marcos, as heirs of Ferdinand Marcos Sr., have yet to pay estate tax worth 203.8 billion, inclusive of interest, penalties, and other charges. So, sa mga controversial nga issue sa iya, sa ilang pamilya, ng non-payment of tax, yung gitawag estate tax, no? Dako-dako ra ba? 203 million. Wa pa ni decision ni final sa korte, no? Kay wala ongoing pa ni siya ang litigation ni. Then ang iyahar na niyang na-convict katong non-filing of income tax return, no? So non-filing income tax return. Marcos denies having troll farms as he leads informal online service, as is being hounded by accusations from a Cambridge Analytica. Okay. So, napasinginan po siya nga naa siya niining mga troll farms as he leads informal online service. Mo ko na hinungdan nga nag-una siya karon sa mga survey kay hinggamit mo siya niining gitawag og troll farms. Unsa nang troll farms kana bang sa social media nagit siya yang gigamit ang social media, no? Nga para mo pasikat gyud maayo, no? Ang kana control farms ang ug sa tubig pa na ang tubig nga lubog giputi inana ba ang purpose sa troll farms. Unya pod ang tubig pod ka tin-aw kayo, gihimo pong itom. Wana ang kinabuhi sa uban magguba, kay mo may tuyo gubon ang kinabuhi wanang na. So gi-allege nga appeal si Bongbong, no? Yan usa sa mga pamagin ng iyang kampanya nga mauna. Pero kanang tanang puros pa acquisition. Wala pa final nga gikan sa korte. Okay. Stand on issues, yung mga baruganan, ini mga issues, COVID-19 pandemic, Tawid COVID, Beyond COVID program aims to strengthen the country's healthcare system by increasing the salaries of medical workers. Okay, muna iyang mga plano, mga kung presidente mo iyang plano. Strengthen the research of Institute for Tropical Medicine, RITM, and the University of the Philippines, National State of Molecular Biology and Biotechnology, Biotech. Then, iyang pong stand sa be self-sufficient in vaccine production. So, kinara mo, produce kita vaccine, no? Resume face-to-face classes by deploying vaccinated teachers. Mapunayahang mga kwan, no? Mga stand, nining mga issues. Sa economic recovery, modernize existing seaports, airports, and railways to raise the country's import and export capacity and eventually expedite economic recovery. So, mo po niya mga plano. No, sa economic sector, gusto na i-modernize ang mga seaports, mga pantalan, mga airports, mga railways, mga agianan sa mga train ba, no? Para
makapadasig sa import and export, makapaligon nya ma-expedite pod aron dali gyud nga mabawi na to ang atong nawala, ang nadaot atong ekonomiya, mapabalik pagbarog. Vaccinate workers under micro, small and medium enterprises to increase economic activity. So oyan po siya, nga dunay vaccinate workers under micro, small, medium enterprise to increase economic activity. So kinahanglan mo increase ang mga kanang tawag is MSME to increase economic activity. Then ang hapong stand sa drug war campaign, pursue drug war with same vigor but more focus on prevention, youth education about the health effects of drugs and improvement of rehabilitation centers. Mao po niyang stand sa about sa drugs. Sa West Philippine Sea will employ President Duterte's approach to dealing with China by reaching bilateral consensus with the superpower. Wana negosasyon. Hindi magibuta po kaya nga mo makigubat, Sa peace talk with communist rebel, no definitive platform yet on curbing insurgency, but lamented senators cut on NTF LCAC budget, cut on NTF LCAC budget, cut on. So then in 2010, he urged the Arroyo administration to resume peace talks with the New People's Army as it stepped up attacks during election season. Mao pa na yang baruganan, Sa climate change and the environment, in 2016, he urged all levels of government to integrate climate change mitigation. Yang ihapong plataforma about sa atuang climate change nga problema. Matod pa din government infrastructure projects should be designed to mitigate the effects of climate change. Madungagan na ang budget. Kay tungod nga kinahanglan ang mga infrastructure climate change resilience, climate change resilience. Then all government agencies must improve their capacity to respond to natural calamities, he added. So tanang mga agencies sa gobyerno yang ipa-improve ang kapasidad para sa response niya sa calamities. Ito binigod ang kining sa rescue, sa DREAM, sa Disaster Risk Reduction Management Council, bisan pa sa uban. Then sa infrastructure, modernize Philippine infrastructure to make the country a logistic hub in Asia by upgrading the country's airports, seaports, and railways, investing in port automation, computerization, and artificial intelligence, and developing small ports that use shared data, platforms, and machine learning. So, mga po na yung baruganan, mga plano po sa infrastructure sector. Sa education, no definitive platform yet, but urge the Senate to restore budget cuts. Ipabalik yun ang itangtang budget in the Department Overseeing Education. In a statement this September, he said that education is a continuing public expenditure that naturally grows proportionately with the burgeoning population. Sa agriculture at transfer of
National Irrigation Administration niya to the Department of Agriculture to help Filipino farmers to improve their agricultural productivity. Mao pa na yung sugyot, no, mga plataforma sa sektor sa agriculture. Then ICE 100% coverage of irrigation in all available areas by establishing water impounding facilities instead of dams. Then, ang pong baruganan sa same-sex marriage and LGBTQ and plus rights. In 2016, he expressed support for same-sex marriage. He said that it is time for Filipino to recognize the union of homosexual couples. He added that Filipinos should be treated equally, whoever you are. Okay? Yes, partner. Kabahin naman po aning iyang stand issues sa the ABS-CBN franchise and press freedom. No reported stance on the ABS-CBN franchise or press freedom. However, there are rumors that Solicitor General Jose Caleda's Q warranto petition against ABS-CBN was filed on February 2020 as the behest of Marcos. Kabahin naman po sa divorce nga issue mo niyang stand. In 2016, he expressed disapproval of divorce because he loved his wife. I love my wife. I do not want to divorce her, he said. And then kabahin naman po sa labor rights na issue mo niyang stand. In 2016, he vowed to end contractualization and promised to create more local jobs. He also pushed for the increase of minimum wage and the establishment of the Jobs Creation Council. Had he won the vice presidency, he wanted to head the Labor Department because it is a key to solving poverty that has long plagued the country. Kabahin naman po sa death penalty na issue, mo niyang stand. In 2016, he supported the reimposition of the death penalty for drug traffickers. And then, kabahin naman po sa political dynasty, mo niyang stand. Political dynasty is natural, he said, adding that voters should not quickly judge dynasties. He further reasoned that the political dynasty is not inclusive to the Philippines but other countries as well. And lastly, kaning issue sa Marcos martial law mo niyang stand. He will not apologize for his father atrocities, adding the apologies are insufficient for some groups. So, partner. Okay, sa iyahang plataforma, ipagkaisa muli ang sambayanan, makaraos na sa krisis ng ekonomiya, kilusang ng pagkakaisa. Muna iyang platform. Ikadua, papasikatin pa ang mahal na Pilipinas. Ikan pa yun, ipasikat pa yun daw. Then, education and youth. Marcos proposes a program called National Education Portal, an online platform to be developed by the government and IT experts that will be accessible to students and teachers to simply secure e-learning for both public and private institutions. Then another, job creation and retention businesses, agriculture, tourism, and infrastructure industries. Another platform niya, public services and social safety nets, says he wants to do more for the cause and welfare of persons with disabilities and if elected, kung siya mapili, no? Duterte's war on drugs with the same vigor but would take a different tack to it, stressing prevention and rehabilitation. Another platform is planning to streamline government agencies dealing with the labor sector and push for a review of the proposed measure to end contractual work in the country. So, manata sa side about ni Marcos, iyang kinabuhi, iyang mga accomplishments, iyang mga baruganan, uban pa, iyang mga stand sa mga issues. So partner, paki-acknowledge sa mga
Chat. naka-chat sa Yes. Facebook. Sige, salamat kay partner. Sa atong mga viewers out there, hello po, happy Friday sing lahat. So, sa messages no sa atong Facebook account, that's Grace Covenant official account. So, hi to Ma'am Jessie Palangan who is watching right now. And then from Irish E. Soto, Diamante, good PM admin. And then from Jessie Palangan, good afternoon admin with heart. And then from Gapolrian, good noon admin and Ma'am Aya with 4 hearts who is watching right now. Salamat kay Ma'am Gapolrian. And then from Audrey Mactay, including Manila Bay. And then from Dailinda Pandan, watching and listening here at Bacolod Central Integrated School. Good afternoon with 3 hearts. So hello po sa lahat ng mga teaching force diha sa Bacolod Central Integrated School. Salamat sa pagpaminaw o pag-view din, and happy Friday sa inyong lahat. And then din naman sa tong YouTube na channel, hi to Coffee who is watching right now. Hello po sing lahat dyan. And then from Erlinda Serna Bernasebo, hello Ma'am Aya and admin, good noon. God bless you both. Hashtag Laban Bacolod and hashtag keep safe everyone. So yun po partner, ang mga naka-message karon. Okay, no? Salamat kayo, partner. O ang atong oras, alas 12:52 na. Igo-igo na human po namo ang actually review naman to sa life biography ni Senator Bongbong Marcos, usa sa pilion noon pagka-presidente sa atong nasod nga Pilipinon. So tanawa kung naaba siya hiyas sama sa kaisog, no? Inon, ingon man siya ang yang stand on drugs, Duterte's war on drugs, siya maori gyapon yang stand, pero karon mura og dunay gamay nga i-improve niya tingali para malikayan ang katong mga pag-abuso pud usahay sa atong ubang mga enforcers nga mutik advantage pod ilang gamiton ang maong programa. Mao na nga pato pa niya kung unsa ka isog si Duterte mo puyang buhaton, pero dili sasama sa kuan nga kinalan doon nagyoy gitawag o mga measures nga dili maabusuhan, no? Kaya usahay dili kalikayan, dili punoon tanan, doon na po yung mga implementers or enforcers nga take advantage ilahang mga kontra, pero labi na sa PNP nga side ilahang kontra pangitaan na lang nila sa iyo, muna na. So noon kanang uban po din na mingon siya gipang tanom kuan man pod noted naman pod, no, noted naman pod manang maro man manang sila mingon siya wa mo kumakuha kay gitanom tingali ang uban dili tinuod, ang uban pod tinuod unang ang stanya okay gyapon style Duterte, pero doon na nay walag additional parang malikayan ang mga pagduda, mga doubts. Okay, ang oras 12:54 na o karon kay Biyernes man, relax ta for 2 days unya masamandi na punta ang atol pasigutan ang sunod nga kandidato. Basta ang ako lang sugyot ninyo mga pumipili usa sa hiyas nga atong yung pilion kanang hiyas ni Duterte ron pagkaisog, no? Di lang ta atong yang hiyas nga siging pamalikas, no? Dili ta adto pilion na to tong iyang mga hiyas kaya di man po siya perfecto god, no? Pilion na to tong mga hiyas nga epektibo kayo sa atong gobyerno sama sa iyang pagkaisog, din nabungkag ang mga sindikato terorismo sa ato ang nasod. Wa man ma-perfect, kaya pamagi nagapabilin pa, pero at least, morning nasugdan niya sa sunod nga presidente, kung di man matupgan di man malaban, pero basta hindi matupgan. Kay importante man ni kayo sa ito ang nasod kini nga problema sa nagasaw na. Grabe, ang advice and order. Lisod na kayo. So, ang sunod na itong pag-isgutan, mura og si Moreno, no? Yes.
Yes, partner. Isko Moreno. Di maraman ni silang klaro yun. Pero daghan yung nagdagan. Wala o kuani kabuok. 12. Ay, 15. 15 kabuok, hindagag presidente. No? Pero matawag man gud o kuan. Matawag o kanabang nuisance candidate, no? Kining uban niini wanang sa 15, 5 lang ang atong ginahisgutan, no? 5 lang ka kandidato sa pagka presidente ang atong isgutan. Naam di po ilaing Marcos Midaga, no? Babaye, Maria Aurora. Marcos Maria Aurora. Independent. Independent, no? Independent. Dayon, wala gini, ubay-ubay gini. 15 kabuok, pero 5 ra ang atong isgutan, or hindi mausik katong oras kay mura man ni og kuan gyud. Dako pa kayo og chance nga matawag sila og kuan, nuisance candidate. Wanang naa. So, ang oras alas 8, alas 12:57 na, no? Alas 12:57 na. Og partner, manamilita temporary sa kanginan. Yes, partner. Salamat kaayo sa among opportunity. And hello again sa lahat ng mga viewers out there. So, this coming March 7 po, Monday, mag-uban-uban na po tabalik. Same time, 12 to 1. Same frequency po, 101.3 Grace Covenant FM. And hello po dahil sa lahat ng mga viewers out there. Continue gyapon mo sa pag-watch. Aron magayran, no? Especially sa itong lahat ng mga OFWs out there. Nga I know busy po kayo, no time na para mag-review sa lahat ng mga kandidato. But still, kung naamoy time nga mag-review, mo recap sa among YouTube na channel o sa among Grace FM account, please do po para naman magayran ka mo. Okay, so sa magkausa, salamat kayo sa mga suking tigpaminaw sa atong Grace FM, no? Grace Covenant FM 101.3 Grace Covenant FM. O magkita-kita na punta sa semana sa kanginan, no? Sa pagkakaroon temporaryo ta nga di magkita, pero bakante man tag duha ka adlaw, bakasyon sa duha ka adlaw. So, padayon ta sa pagpaminaw kay gikan sa national candidates, paingon man ta sa lokal, no? O paingon ta sa lokal. Kay lisod po dili na to giyahan ning sa lokal, no? Kay usa sa bantayan na natong mga kandidato nga kinahanglan ang atong pilion nga kandidato kanabang wala ma-involved ni anang mga ginadili nga droga. Kay lisod kayo kung ang leader na-involved anang mga ginadili nga droga. Unsaon na lang kaha kung inana man simbako ba, no? Ikan sa presidente paingon sa ubos, warang naa. Pero importante lang kayo nga ang presidente, governor, ayon. Kuman sa mayor, muna kinahanglan dili gid pwede nga kinahanglan tanan man apan sila gyud ang pinaka bantayanan nga di kita mosugot nga na ay mga nagkandidato niya na involved sa ginadili nga droga, no? O na nga ato nang isigutan gyapon sa umabot pag mga adlaw ni apat na nakapokus sa national candidates kay wala pa magud pud magsugod ang sa lokal. So again, salamat kaninyo. God bless everyone. Padayon pagsidlak Bacolod. Giya sa Pagpili 2022.